Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mubarog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Laure Sr. nga naminaw karon. Sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 5 verse 1. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan. Busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo. Aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sama sa napasabot na nato sa makadaghang higayon mga kaigsuonan nga ang major nga tema gikan sa chapter 1 hangtod sa chapter 4 sa basahon sa Roma mao ang justification by faith alone. Kining giisip kitang matarong atubangan sa Ginoo pinaagi sa pagtuo lamang. Gisugdan ni Pablo kining subject sa Romans chapter 1 verse 16 and 17. Ang giingon dinhi, tungod kay dili ko ikaulaw ang ebanghelyo, tungod kay kini ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag tawo nga nagatuo una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. Tungod kay niini ang pagkamataro nga gasa sa Dios napadaya gikan sa pagtuo ngadto sa pagtuo sama sa nahasulat apan ang tawong matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. So klaro kayong gisulti niini nga ang pagkamatarong gasa kini gikan sa Dios. Again, sa Romans chapter 3 verse 23 hangtod sa 24 ang giingon dinhi, sanglit ang tanan nakasala ug wala nakakabot sa kahimayaan sa Dios. Sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya, isip gasa, pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus. Ug sa chapter 4 mga kaigsuonan, ang tibuok kapitulo gayod gidevote ni Apostle Paul aron ipasabot ang doctrine of justification by faith alone, pinaagi sa pagpasabot sa ehemplo ni Abraham. Romans chapter 4 verse 20 hangtod sa 25. Ang giingon dinhi, apan bisan pa wala siya nagduha-duha sa saad sa Dios pinaagi sa pagkawalay pagtuo, kundili gipalig-on siya sa pagtuo samtang gihimaya niya ang Dios ug bug-os nga nagtuo nga mahimong buhaton sa Dios ang iyang gisaad. Busa ang iyang pagtuo giisip alang kaniya ingon nga pagkamatarong. Karon dili lamang tungod kaniya gisulat ang pulong nga giisip alang kaniya, kundili tungod man pod kanato nga giisip alang kanato nga mga nagatuo kaniya nga nagbanhaw pag-usab kang Kristo nga atong Ginoo gikan sa mga patay, nga gitugyan ngadto sa kamatayon tungod sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipong hingpit. So si Abraham mga kaigsuonan giisip nga matarong atubangan sa Dios pinaagi sa iyang pagtuo. Gitan-aw ni Apostle Paul ang tanang aspeto niini nga doktrina aron matubag ang mga pagsupak sa mga nagabasa sa iyang sulat. Karon sa atong pagsulod sa chapter 5, gisugdan ni Apostle Paul ang bag-ong yugto niini nga sulat niya ngadto sa mga Roma nga magpadayon hangtod sa chapter 8. Gisugdan kini ni Pablo pinaagi sa pagbungat sa pulong nga therefore or busa. Buot pasabot mga kaigsuonan, konklusyon kini sa gipasabot na ni Pablo sa naunang chapter mahitungod sa justification by faith. Naghatag si Paul og practical applications niini nga doctrine of justification by faith in the Lord Jesus Christ alone.
Ug duha ka butang ang focus ni Pablo niini nga bahin sa iyang sulat. Una, ang kasiguraduhan sa atong kaluwasan ug ikaduha ang atong pagkahiusa kang Kristo. Sa laktod nga pagkaistorya, kung nagsalig ka sa Dios nga nagbanhaw kang Kristo gikan sa mga patay, nga gitugyan ngadto sa kamatayon alang sa atong pagsupak, alang sa atong kalapasan ug gibanhaw alang sa atong justification, nan ang imong kaluwasan sigurado gayud igsuon. Walay makapahimulag kanimo gikan sa grasya sa Ginoo. Mao nga gi-conclude ni Pablo kini nga chapter pinaagi sa pagsulat sa Romans chapter 8 verse 35 nga nagaingon, kinsang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kalisod ba o ang kabugaton o ang paglutos o ang tinggutom o ang pagkahubo o ang peligro o ang espada o ang tubag ni Paul na sa verse 39 sa Romans 8, ni ang gitas-on, ni ang kaladmon, ni ang unsa pa mang binuhat, dili makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So sa nagunang duha ka bersikulo sa Romans chapter 5, gilarawan ni Apostle Paul ang tulo ka mga bunga sa justification or kining pag-isip sa Dios kanato nga hingpit pinaagi sa pagtuo. Una, aduna kitay kalinaw diha sa Dios. Ikaduha, makabarog kita sa saad sa Ginoo alang sa mga panalangin. Ug ikatulo, makahimo kitang magmaya sa kining gitawag og glorification sa umaabot. Kining glorification, kining ang atong lawas nga adunay pagkadunot karon, mapulihan og lawas nga dili madunot ug makauban nato ang Dios sa bag-ong langit ug bag-ong yuta. So ang unang bunga nga mao ang kalinaw mo'y atong pamalandungan sa atong pagpamalandong niining taknaa. Ang giingon sa Romans chapter 5 verse 1, busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Naguna ang kalinaw, mga kaigsuunan, ay ang panalangin. Dili pwede nga maguna ang panalangin, unya nagpabilin kitang walay kalinaw diha sa Ginoo gumikan kay ang iyang tunglo ug kapungot anaa pa kanato. Giisip pa kita niya nga kaaway gumikan sa atong sala. Kinahanglan nga mapasiguli kita og una aron aduna kitay kalinaw ug ang mga panalangin sa kinabuhi nga gikan sa Dios musunod ra, mga kaigsuunan. So unsa man kini nga matang sa kalinaw ang gihisgutan niini, mga kaigsuunan. Mao kini focus sa atong pamalandong niining taknaa. Duna kitay kalinaw diha sa Dios. In other words, dili lang kini basta-basta nga kalinaw. Kalinaw nato kini diha sa Dios. Gihimo sa Ginoo ang tawo aron adunay pakigsandurot sa Dios. Si Adan aduna gayoy tinuod nga pagtamod sa Dios. Gisimba niya ang Dios diha sa gugma ug diha sa pagsunod. Adunay confidence si Adan nga ang Dios nagpanglihok alang sa iyang kaayuhan. Aduna siya ay insakto nga fellowship with God, communion with God. Ang Dios mao ang tinubdan sa iyang comfort ug confidence. Ug adunay tinuod nga kalinaw si Adan sa wala pa siya nahulog sa pagpakasala. Apan ni adtong nakasala si Adan, ang kalinaw nahanaw. Ug anaa na si Adan sa kahimtang nga ang Dios kaaway na niya. Nakigubat na siya sa Dios. Iyan ang giisip ang Dios nga iyang kaaway. Imbis nga ang iyang konsensya mo'y magduso kaniya ngadto sa Dios, nahadlok na siyang muduol sa Dios. Miikyas na siya gikan sa Dios, mitago na siya. Nahadlok siya sa Dios, gumikan kay wala na siya'y pagsalig sa Dios. Wala na niya masabti ang Dios. Ug si Adan, mga kaigsuunan, nahimo na usab nga kaaway sa Dios. Ang mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako kung wala pa kita na pasiguli sa Dios pinaagi kang Kristo, nagpabilin nga kaaway sa Dios. Ang giingon sa Isaiah chapter 59 verse 2, apan gipahimulag sa inyong pagkadautan kamo ug ang inyong Dios, ug ang inyong mga kasalanan maoy nagtago sa iyang dagway gikan kaninyo aron dili siya mamati. Ang mga makasasala, mga kaigsuunan, nagpakaaron ingnon nga ang Ginoo dapig kanila.
Ang matag usa naghuna-huna gayod nga anaa sila sa pabor sa Dios, especially ang mga relihiyoso nga mga tawo, pero wa gyud nila masayri nga sila naglakaw sa luag nga dalan padulong sa kalaglagan. Sa atong kahimtang nga makasasala, nakigubat kita sa Dios. So imbis nga aduna kitay kalinaw diha sa Ginoo, anaa kita sa makanunayong pakigbatok sa Dios. Ang giingon sa Psalm chapter 2 verse 1 to 3. Nganong nagkasinabot man ang mga nasod ug sa walay kapuslanan ang mga katawhan nagplano. Giandam sa mga hari sa yuta ang ilang kaugalingon ug ang mga pangulo nagkinonsultahay batok sa Ginoo sa iyang gidihugan ug lana nga nagaingon ang ilang panggapos atong putlon ug ibalibag ang ilang mga panghikot gikan kanato. So grabe kaayo mga kaigsuunan, ang tawo nakigbatok sa Dios sa atong lost condition. Nahiktan kita ni ining kalibutana ug sa tanang mga sala ni ining kalibutana ug nahimulag kita gikan sa Dios ug gikan sa iyang panalangin. Ephesians chapter 4 verse 17 hangtod sa 19 ang giingon dinhi. Busa gisulti ko kini ug gipamatud-an diha sa Ginoo nga kamo dili na angayan pang maglakaw nga susama sa lakang sa mga hintil sa pagkawalay pulos sa ilang mga panghunahuna, nangitngitan ang ilang mga panabot tungod kay nahimulag gikan sa kinabuhi sa Dios, gumikan sa ilang pagkawalay alamag tungod sa kagahi sa ilang mga kasing-kasing, nahimo silang kublan o gitugyan ang ilang kaugalingon sa kangilad, hangol sa pagbuhat sa tanang matang sa kahugaw. Kumikan sa sala, dili lang kay aduna kitay kaaligot-got batok sa Dios, kundili batok usab sa usag-usa. Maugani nga ang mga nasod naggubat, ang mga pamilya nagkinontrahay, ang managtiayo, nag-away mga kaigsunan, adunay panaglalis sa mga empleyado ug sa mga amo. So nakita nato nga mga political parties usab dili magkasinabot, ang mga tawo nangandoy og kalinaw apan walay kalinaw niining kalibutana. Ang uban didto sila misalig sa gobyerno alang sa tabang. Ang uban didto nagpakitabang sa alkohol, sa bino mga kaigsunan, sa paghubog-hubog sa droga. Ang uban sa religion, mga world religions. Pero ang pinaka nagunang problema niining kalibutana mao nga ang sala naghari sa atong kasing-kasing. Wala kitay kalinaw diha sa Dios ug wala kitay kalinaw sa atong isig katawo. Walay kalinaw, gawas lamang kung maputol ang atong hostility with God, ang atong pagpakigsangka batok sa Dios. Ang tanang mga tawo nagpakaaron ingnon nga aduna sila'y kalinaw diha sa Dios. Ang tanan mo announce nga God loves you. So nagpretend ang mga tawo nga gikahimutan sila sa Dios. Pero klaro kayo ang pulong sa Ginoo sumala ni propeta Jeremias. Ang giingon sa Jeremiah chapter 6 verse 10 to 14. Kang kinsa ako mamulong ug maghatag og pasidaan aron sila mamati. Ang ilang mga dalunggan sirado ug dili sila makadungog. Ania ang pulong sa Ginoo diha kanila usa ka pagbadlong, wala nila kini gikahimutan. Apan ako puno sa kasuko sa Ginoo. Gikapoy na ako sa pagpugong niini. Ibubu ko kini sa mga bata sa kadalanan ug maingon man usab sa panagtigom sa mga ulitawo tungod kay ang lalaki ug ang iyang asawa parihong kuhaon. Apil ang idaran ug ang tiguwang nakaayo ug ang ilang mga balay ihatag sa uban, ang ilang mga bukid ug ang ilang mga asawa nga managkauban tungod kay iinat ko ang akong kamot batok sa mga lumulupyo sa yuta, nag-ingon ang Ginoo. Tungod kay gikan sa pinakagamay diha kanila hangtod sa pinakadako diha kanila, ang matag usa hangul sa kinitaan ug gikan sa propeta hangtod sa pari man usab, matag usa nagapanglihok nga adunay pangilad, ilang giayo ug jutay ang samad sa akong katawhan nga nag-ingon, kalinaw kalinaw bisag walay kalinaw. You see, nagpakaaron ingnon ang tawo nga makasasala nga dili tinuod nga magtutuo kang Kristo, walay kalinaw diha sa Dios. Nahailalom siya sa tunglo ug kapungot sa Dios. Karon, ang giingon ni Pablo sa atong teksto mga kaigsuunan,
nga aduna kitay kalinaw sa Dios, gumikan kay giisip na kita sa Ginoo nga matarong pinaagi sa pagtuo. So anaan na nato kini, gihatag kini sa Dios kanato nga libre. Wala kitay kalinaw diha sa Dios kung nagpabilin kita nga dili matarong atubangan sa Dios. Pero unsaon man nato paghimong matarong atubangan sa Dios, dili pinaagi sa atong maayong buhat, kun dili pinaagi sa pagtuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Mao kini ang matang sa kalinaw nga gihisgutan dinhi, nga kaniadto kaaway ka sa Dios, apan karon higala ka na sa Dios, gikahimutan ka na sa Dios, dili gumikan sa imong pagkamatarong, kundili gumikan sa pagkamatarong ni Kristo nga gisulob kanimo niadtong ikaw naghinulsol og nagtuo kang Kristo. That is the only chance nga ang bisag kinsang makasasala nga naminaw karon mapasiguli sa Dios, dili pinaagi sa imong maayong buhat higala, kundili pinaagi lamang sa dugo ug pagkamatarong ni Kristo, busa tuuhi ug saligi si Kristo alang sa imong kaluwasan. Ang giingon sa atong teksto once again, Romans 5:1, busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo. So, aduna kitay kalinaw gumikan kay giisip na kita nga hingpit. Sa unsang paagi, pinaagi sa pagtuo. Aduna gayoy confidence si Pablo sa iyang gipamulong. Muupod kini ang matang sa confidence nga iyang gi-expressar sa 2 Timothy chapter 1 verse 12. Ang giingon dinhi, ug gumikan usab niini nagantos ako niining mga butanga, apan wala ako naulaw tungod kay nailhan ko ang akong gituuhan, ug bug-os akong nagsalig nga matipigan niya ang akong gisalig diha kaniya hangtod ni adtong adlawa. Ang tawo mga kahigalaan nga adunay kalinaw diha sa Dios, usa ka tawo nga maka-ekspresar gayud og confidence sa iyang relationship with God. Kay daghan biyang mga tawo nga nagsalig sila sa ilang emotional experience, misulod sila sa simbahan, mura og nindot ang ilang pamati, and then ilang giisip nga aduna sila'y kalinaw gikan sa Dios. Pero kung mawala na ang emotion, nawala na usab ang kalinaw. Doon na po'y mga tawo nga misunod sa sinner's prayer, murag mi-decide kuno sila alang kang Kristo, misumay sa usa ka pag-ampo, unya ilang giisip nga aduna na sila'y kalinaw diha sa Ginoo. Naningkamot nga mahimong active sa buluhaton sa simbahan, apan kung diha sila nagsalig, ug dili kang Kristo nagsalig, walay tinuod nga kalinaw. Busa sanglit giisip na kita nga hingpit pinaagi sa pagtuo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Now, kung kaniadto ang tunglo sa Dios anaa kanimo, pero karon pinaagi kang Kristo, napasiguli ka diha sa Dios, aduna gayoy tinuod nga kalinaw. Si Kristo ang nagpasiguli kanato mga kahigalaan, mga kaigsuunan, pinaagi sa iyang dugo didto sa cross sa Kalbaryo, iyang gitangtang ang kapungot sa Dios, ang kasuko sa Dios. Si Kristo ang mibarog alang kanato, Romans chapter 4 verse 25. Nga gitugyan ngadto sa kamatayon gumikan sa atong mga pagsupak ug gibanhaw pag-usab aron kita pagaisipong hingpit. So diha kang Kristo, aduna kitay kalinaw diha sa Dios. Napasiguli na kita, full reconciliation. Ang kapungot sa Ginoo napalong na. Ang giingon sa Romans chapter 24 verse 25. Sila karon giisip nga hingpit sa iyang grasya, isip gasa pinaagi sa pagtubos nga anaa kang Kristo Jesus, nga gihalad sa Dios ingon nga mupalong sa kapungot sa Dios pinaagi sa iyang dugo nga epektibo pinaagi sa pagtuo. Gibuhat niya kini aron mapakita ang pagkamatarong sa Dios tungod kay sa iyang balaan nga pagpailob, iyang gipalabay ang mga kasalanan nga nabuhat sa nangagi. So aduna nay reconciliation. Dili na kaaway nato ang Dios kung anaa kita kang Kristo. Aduna na kitay kalinaw. Ug kini nga kalinaw nag-ila nga gihigugma kita sa Dios. Dili susama sa konsepto sa gugma sa Dios sa mga tawo karon nga common grace lang. Nakadawat lang sila og bonus gikan sa ilang trabaho, nakasapi sila og extra moingon sila nga gihigugma sila sa Dios.
Common grace kana higala. Bisan ang mga unbelievers gihatagan sa Ginoo og provision kay maayo ang Ginoo, pero dili kana nagpasabot nga nahigugma ang Ginoo. Ang gugma sa Ginoo nabatunan lamang sa mga tawo nga tinuod nga naghinulsol sa ilang sala ug misalig kang Kristo. Bisan pa sa ilang pagkamakasasala, kung sila nagtuo kang Kristo sa iyang dugo ug pagkamatarong, ang gugma sa Ginoo mo'y magtipig kanila. Romans chapter 8 verse 35. Ang giingon dinhi, kinsa ang makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Ang kalisod ba o ang kabugaton o ang paglutos o ang tinggutom o ang pagkahubo o ang peligro o ang espada? So kini nga kalinaw mga kaigsunan, dili kini pinasikad sa imong nabuhat or sa imong religious nga kasinatian, kundili pinasikad kini sa dugo ni Kristo nga nagbayad sa tanang silot sa sala sa tanang mga magtotoo, nga ang tunglo sa Ginoo wala na musilao batok kanimo. Kini nga kalinaw mabatunan nimo kini pinaagi lamang sa pagtuo. The one who believes knows that God loves him. Dili kini sentimental lamang nga pagbati, kundili pinasikad kini sa kamatuuran sa ebanghelyo, sa kamatuuran nga si Kristo mao ang nag-antos didto sa cross sa Kalbaryo alang sa atong kaluwasan. Romans chapter 5 verse 8 ang giingon dinhi, apan gipamatud-an sa Dios ang iyang gugma kanato nga niadtong mga makasasala pa kita si Kristo namatay alang kanato. Praise God. Ang atong kasiguraduhan mga kaigsuunan pinasikad sa justification by faith alone. Giisip kita nga matarong atubangan sa Ginoo pinaagi lamang sa pagtuo. Gideklarar sa Ginoo ang mga magtotoo nga dili na guilty sa iyang atubangan. So hinaot nga masabtan kini. Kung ikaw tinuod nga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, dili na ikaw hinukman sa balaod sa Dios. Yes, kung imong i-examine ang imong kaugalingon, aduna gihapon kay kasalaanan. Pero ang tawo nga luwas, iyang nasabtan nga dili na siya hinukman. Wala na ang kasuko batok kaniya. Gumikan kay sa libro sa Ginoo ang pagkamatarong ni Kristo, giisip nga pagkamatarong sa tanang magtotoo. So ang Ginoo dapig kanimo igsuon, dili batok ang Ginoo kanimo. Ang pabor sa Ginoo anaa kanimo, nagpanglihok ang Dios alang sa imong kaayuhan, aduna ikay kalinaw diha sa Dios kung tinuod ka nga magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kayong mga Kristohanon nga nagduda sa ilang kaluwasan, gumikan kay ang ilang pamati, gikondinar, gihukman sila sa balaod. Wala nila masayri kini nga kalinaw, gumikan kay wala nila masabti ang justification by faith alone. Nga si Kristo ang nag-antos didto sa cross, aron kita mapasiguli ngadto sa Amahan. Ang gusto sa mga tao, ang ilang pagsunod, mao ang kondisyon aron sila pagaisipon nga matarong atubangan sa Ginoo. No, wala kitay pagkamatarong. Ang atong pagkamatarong hugaw nga panapton lamang atubangan sa Dios. Ang balaod naghukom kanato, kita mga guilty batok sa balaod sa Dios, pero si Kristo ang nagbayad pinagi sa iyang hamili nga dugo didto sa cross alang sa kasalanan sa tanang mga katawhan niya. Gihatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi alang kanato aron kita pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. So, ang kalinaw diha sa Ginoo, nahimo lamang posible pinaagi kang Kristo. Ang giingon sa 2 Corinthians chapter 5 verse 19, nga mao kini, diha kang Kristo gipasiguli sa Dios ang kalibutan ug ang iyang kaugalingon nga wala giihap batok kanila ang ilang mga kasalanan ug gisalig ngari kanamo ang pulong sa pagpakig-uli. Ug sa Romans chapter 5 verse 9 and 10, samot pagayod karon nga giisip na kita nga hingpit pinaagi sa iyang dugo, maluwas kita gikan sa kasuko sa Dios pinaagi niya. Tungod kay kung sa una gani nga kita mga kaaway gipasiguli kita sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak,
Samot karon nga gipasiguli na maluwas kita pinaagi sa iyang kinabuhi. So ang tawo nga tinubos, mga kaigsuunan, nadawat niya ang pinakadakong gasa. Paminawa ang giingon sa Romans chapter 4 verse 6 to 8. Sama usab sa giingon ni David, mahitungod sa pagkabulahan sa tawo nga giisip sa Dios nga matarong, nga bulag sa buhat, bulahan ang mga gipasaylo sa ilang mga daotang buhat, ug ang mga gitabunan ang ilang mga kasalanan. Bulahan ang tawo nga wala giihap bato kaniya sa Ginoo ang kasalanan. So ang gasa sa Ginoo dili nato kana mahimong paliton pinagi sa atong maayong buhat. Ang gasa sa Ginoo kinahanglan ato lamang kanang dawaton pinaagi sa pagtuo. Dili kini mapalit, gihatag kini sa Ginoo kanato pinaagi sa grasya. So usbon ko higala, dili gayud kita sumhan sa pagmantala dinhi sa kahanginan. Ikaw makasasala. Nailalom ikaw sa tunglo sa Dios ug sa iyang kapungot. Dili ka higala sa Ginoo. Kaaway ka sa Dios. Wala ka gikahimutan sa Dios. Gidumtan ka sa Dios gumikan sa imong sala. Ang kasuko sa Dios nagadilaab batok kanimo. Sa unsang paagi mapalong ang kasuko sa Dios, batok kanimo higala. Mapalong lamang ang kasuko sa Dios, batok kanimo. Kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug musalig ka sa dugo ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Wala kay pagkamatarong nga imong i-advertise ang imong kaugalingon at tubangan sa Dios. Wala kay pagkamatarong bagsa ka higala. Gikinahanglan nimo ang pagkamatarong ni Kristo. And the good news is this: kung naghinulsol ka sa imong sala ug nagsalig ka kang Kristo lamang alang sa imong kaluwasan, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas, igasulob sa Dios ang pagkamatarong ni Kristo kanimo ug pagaisipon sa Dios nga ang pagkamatarong ni Kristo imong pagkamatarong. Unsa may nahitabo sa imong sala, past, present, and future, gipas-an ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo. Bayad na, nabayaran na. Kung gahuna-huna gihapon ikaw, nga ikaw mo'y mubayad sa imong sala, dili igo ang eternidad, mga kaigsuunan, nga mabayran nimo ang imong sala. Maugani nga ang silot sa impyerno forever, forever, hangtod sa kahangturan, walay katapusan. Apan, kung imong gisaligan nga si Kristo ang nagbayad sa tanan nimong sala, kas ara nga gibayran ni Kristo, pinaagi sa iyang dugo ug pagkamatarong didto sa cross sa Kalbaryo ang tanan nimong sala. Sa wala pa namatay si Kristo, misinggit siya, it is finished, natapos na. Unsa man ang natapos higala, natapos na ang transaction of salvation, transaction of redemption. Gitubos na sa Ginoo pinaagi sa iyang dugo ang tanang mga makasasala. Natapos na. Dili na sapayan pang sumpayan nato, dili na sapayan pang ipadayo nato, kay natapos na. All that we have to do is to trust in Christ ug isip pagpamatuod nga milampo si Kristo sa iyang buluhaton didto sa cross sa pagtubos ug pagluwas sa mga makasasala. Nabanhaw siya pagkahuman sa ikatulo ka adlaw. Mo kadto ang resibo higala nga gidawat sa Ginoo, ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo, gidawat sa Dios Amahan. So, aduna na kitay kalinaw diha sa Ginoo. Ang atong konsensya dili na mutulisok kanato, ang balaod dili na muhukom kanato, gumikan kay gidawat na ni Kristo ang tanang paghukom sa Dios didto sa cross sa Kalbaryo. This is the simple gospel message nga atong ginawali dinhi sa kahanginan sa matag simana. Hinaot nga karong adlaw buksan gayud sa Ginoo ang imong kasing-kasing ug hunahuna higala. Hinaot nga kining mensahe sa ebanghelyo mudulot gayud sa imong kasing-kasing. Undangin na og salig ang imong kaugalingon ug ibalhin ang imong pagsalig ngadto sa atong Ginoong Hesukristo, tungod kay siya lamang ang bugtong Dios ug manluluwas sa mga makasasala nga susama nimo ug susama kanako. Buhata kini karon dayon higala, kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.